We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkong binakuling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen-Velasco. Live gikan dinhi sa GMA Zamboanga Station. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Jess Tony Humami, live gikan dinhi sa GMA General Santos Station. Kapin sa sentos ka magbanay ang gihiklin sa evacuation centers human gibaha ang 12 ka barangay sa Malaybalay City sa Bukidnon. Pipila ka balay ug tulunghaan nga danyos lakip mga binuhing hayop nga anod ani report. Kusog nga sulog sa tubig baha kini ang misugat sa mga residente sa Pro 4 Barangay Sinanglanan Malaybalay City Miyerkules sa gabi. Human mibunok ang kusog nga ulan sa lugar. Sa kuha ni Alani, makita nga daw na himong suba ang mga kadalanan tungod sa baha nga halos lampas tuhod. Gani kabalayan, gisulod na sa tubig baha. Taas nga tubig baha sab ang nasinati ni Mary Love sa Barangay Aglayan sa syudad kung asa makita nga hantod tuhod nga tubig. Sa Pro 4 Barangay Simaya, sa panimalay nila Sheila May Bahian, nalubog sab sa tubig baha tungod sa kusog nga ulan. Sa video o mga hulagway, makita nga nang lutaw na ang mga gamit sa ilang panimalay. Gani ang uban, gipatong na sa ibabaw sa lamesa o sa ilang sakyanan. Nagkalapuksab ang ubang parte sa balay. Tungod sa ulan, midahili sab ang yuta sa Barangay Violeta. Hinungdan nga daghang motorista ang nastranded sa lugar tungod sa lapok nga mibabag sa dalan. Sumala sa Malaybalay City Disaster Risk Reduction Management Office kung CDRRMO nga muabot ngadto sa 12 ka mga barangay ang apektado sa baha nga miigo sa syudad. Kini ang mga barangay Maningli, Manago, Aglayan, Sinanglanan, Linabo, San Martin, San Jose, Kabangahan, Simaya, Apo Makote, Violeta, Bangkod ug Santo Niño. Sa maong mga barangay, anaa sa 679 ka magbanay ang nahikling ngadto sa evacuation centers. Wala tay fatalities, wala ta kaluyan sa Ginoo, wala tay nakalas nga kinabuhi. Naalay mga reported nga mga livestock na naanod. Baulang po ito ang so far nga nahatag nga kuan sa ato in terms of ganang mga naanod. Paghubas sa baha, tataw ang danyos nga hatod sa kabalayan, kabtangan o mga binuhing hayop. Sa Bangkod National High School, kita nga bisan wala na'y ulan, lubog yapon kini sa baha. Sa sulod sa mga classroom, makita sab ang mga drawers nga nangatumba. Nalukob sab sa lapok ang ubang parte sa tulunghaan. Sa mga hulagway nga gi-upload ni Eden Aplanon, tataw ang karako sa damyos hatod sa baha sa ilang lugar. Gani ang ilang sakyanan, miabot na ngadto sa tunga sa suba human maanod sa baha. Nagpadayon kuno ang assessment nga ginahimo sa LGU sa danyos nga natala, epekto sa pagbaha. Gipahimangnuan sab ang mga tao nga gilayon muhikling ug galing makasinati na ug pagdaot sa panahon nga mabutang sa risgo ang ilang kinabuhi. Ipabot po na mo nga pwede man mag-declare ang state of calamity ang barangay or ang city because overwhelming man yun ang damage o ang extent sa flooding. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pipila ka lugar sa South Surgeon Region ang gibaha sa gumikan sa nasinating pag-ulan hatod sa ITCZ. Ano ang dugang detalye? Lubog sa baha ang daghang kabalayan sa Kabakan, Cotabato hatod sa Walaypuas ug kusog nga ulan niadtong adlong Martes. Halos malubog sa tubig baha ang mga kabalayan, gani sa mga hulagway, atop na lang ang makita sa mga balay. Usa sa mga rason sa paspas nga pagsaka sa level sa tubig baha ang paglapaw sa sapa sama sa Kabakan River.
Gumikan sab kini sa mga ratalang pag-ulan sukad pa ni adtong Lunes hatod sa Intertropical Convergence Zone. Daghang mga residente ang gi-rescue sa awtoridad. Tuloy-tuloy ito hanggang ngayon. Yan nga, sunod-sunod na malalakas na pag-ulan, umapaw po ang ating ilog, particularly ang Kabakan River, siyang naging tanhi ng mga pagbaha. Sumala sa PDRRMO, kapin 2,000 ka mga pamilya ang apektado og temporaryo karong nagtiner sa evacuation center sa lungsod. Gibahasab ang pipila ka lungsod sa Maguindanao del Sur atol sa kusog nga pagbunok sa ulan kagabi-i. Apektado ang lungsod sa Dato Montawal, kung diin kapin 6,000 ka household sab ang apektado, gikan sa 11 ka mga barangay gumikan sa pagbaha. Apektado sab sa pagbaha ang Pagalungan, Maguindanao del Sur. Giapod-apura na sab matod pa og relief goods sa mga apektadong pamilya. Ito po kasi ang bayan po ng Dato Montawal, connected po ng Rio Grande de Mindanao. Ito po yung naging catch basin. Tubig galing sa probinsya ng Bukidnon or at saka North Cotabato, dito talaga bababa po. Hinoon, walay natalang namatay sa Itabo. Samtang sa Glansarangani Province, pipila sab ka mga residente ang gihikling tungod sa pagbaha. Giapod-apura na sa LGU og hinabang ang mga apektado. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Mga ginikanan sa Santa Ana Elementary School sa Davao City nagpanik tungod sa bomb threat at ang siren sa report ni Jandy Esteban. Nagpunsisok o nagkaguliyang na ning mga ginikanan sa mga estudyante sa Santa Ana Central Elementary School sa Davao City kaganihang buntag. Kay lagi, sunduo na ang mga anak. Human nakarawat og mensahe nga duna kunoy bomba sa mong tulunghaan. Daling nagpatunga ang Santa Ana Police sa pagpanguna ni Deputy Commander Police Captain Rizalito Clapis sa pakigalayon sa Task Force Davao aron makontrol ang mga tao og malikayan ang stampede. Daling nagpatawag og Explosive Ordnance Division o EOD. Nagpahigayon gilayon no search and clearing operation ang otoridad sa tulunghaan. Negative na bomb, wala po tayong kahit na anong nakita ang ating mga kasamahan sa EOD. Unsa din naabot nga report sa inyo adi ay? Ngada ni buto nga bomba. Unya. Nalakan pud ni dirita nan dire. Kulba la pos kwan. Kulba sa dadali. Padulong dire. Kay basig unsa ba? Nagumpisa lang sa isang group chat, sa isang message sa isang parent, and then yung isang parent ngayon pumunta na rito, and then nag-a-ask na napalabasin yung anak. But ang totoo, nagkapasa-pasa yung text message prang may bomb threat, may binomba, na bomba na. Ganon yung nangyari. Ang teacher, bali among kitapo karon doon, nakadamat o text message kay identify ang mga parents nga nag-text sila ha. And then katong parents, identify po namo, single out, kinsa dito ang nakadawat sa, nakakita sa post nga na nabombahan daw. Unang gipagawas ang mga kindergarten. I-release na namo ang mga bata at ang ina ninyo niya. Kinder. Section by kumbaon, kinder. Nagparayo ng klase sa grade level. Ang grade 4 o 5 students, gipahuman pa ang exam. Apan ang mga girikanan, gusto na papaulio ng mga anak. Pero magkintala na mong bata, ma'am. Magkintala mo na. Dili kayo maghulat na ng tawag-tawag nila. Grade 4 o grade 5 mga pusibar na nila. Mahalakan ka diri. Grade 1 kinder. Grade 1 kinder diri. Grade 2, grade 3 sa Pikaskate. Pikaskate. Wala pa isang suwan. Nag-exam ba? Grade 4, nag-exam ba sila? Balik normal na ang sitwasyon sa tulunghaan. Apan gisuspende una sa principal ang klase sa hapon karong adlawa. Sumala sa otoridad kung kinsa man ang nagpasiugda o nagpakatag sa maong bomb message, mag-atubang kini og kasong paglapas sa Presidential Decree 1727 o ang Anti-Bomb Joke Law. May kaukulang kaso na gagawin sa especially right now, nakita naman natin na nagpanik ang tao. Hahanapin po talaga natin kung sino ito and pakakasuhan natin. Sa mga tao, huwag po tayong magbasta mag-send ng messages na hindi tayo sure para hindi makapag-create ng panic. Kauban, si Jojo Solarte sa camera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Usa ka motorista ang nahulog sa suba sa usa ka barangay o barangay Lundungan sa Dipolog City. Human mitakilid og kalit ang hanging bridge sa lugar samtang mitabok kini. Ani ang balitang barangay ni Krisa Dapitan. Mao na kini karon ang hanging bridge sa barangay Lundungan sa Dipolog City. Kung diin makita nga mitakilid na kini.
Apan una kini nahitabo, makita kining motorista nga nailhang si John Patrick Sandwit kinsa mitabok sa maong tulay. Taod-taod makita na sa hulagway ang pagkahulog ni ini og iyang motorsiklo padulong sa suba atol sa pagtakilid sa tulay. Hinuon luwas ra kini. Sumala sa barangay kapitan sa lugdungan. Baguhay ra kuno gipaubos sa rehabilitasyon ang maong tulay. Ilo na man tuwid ka kibol nga nako. Katungo sa kakabli ato dapit sa ubos, ang pinakapunuan niya ato nabugto. Wala na mo mabantay kung nagabok ba na itong dito napisa. Kaya among nakita ko din, igripira na namo, dili dapit sa itong ligon naman tayo. So wala may magdaho mga katong, naghawid yun dito nga, mawi ang pinakadulo, dito din ay nagabok ma'am. Ang maong tulay, mao ang nagsumpay sa duha ka barangay, mao ang lugdungan o barangay Gulayon. Busa, tungod sa hitabo, apektado ang mga mulabay sa lugar, ilabi na mga magtutudlo o mga estudyante sa barangay Gulayon nga kinahanglang mutabok sa sapa aron makasulod sa Lundungan Elementary School. Sa pagkighinabi sa GMA Regional TV sa usa ka magtutudlo sa maong tunghaan, mugamit na lang sa kuno sila og gakit gikan sa barangay nga gihimo nga temporaryong transportasyon. Apan nagdala sab kini og kabalaka kanila. Lisod para sa amuha, in case of emergency, kinahanglan pa namo motuyo sa laing dalan. Dili po siya 100% safe kay every now and then, labi na karon ating ulan na ang kuan ba, ang tubig mo kuan mo taas dayon ang delikado siya para po sa mga bata. Matod sa barangay, gisuta na sa lokal nga kagamhanan ang tulay alang sa himuong rehabilitasyon. Busa, panawagan nila. Tagal lang ninyo taas-taas nga pasinsya. Kaya wala man po magdumili ang ato ang city government. Hinaman dahil ang gatagan ng aksyon. Yan ay himuan dahil ng programo po karon dahil yung mapadali ang magtrabaho. Yan ay sa pagkakaroon, muradunan na sila plan. Hinahinayon lang baklas, kaya baklas ang maginatanan. Ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Cotabato Awang Airport sa Dato din Sensuat, Maguindanao del Norte ang gisarado tungod sa ipahigayong repair. Gipasabot ni Bangsamoro Airport Authority BARM Regional Head Carmencita Salik ang hinungdan sa pagsarado sa Cotabato Awang Airport sa Dato din Sensuat, Maguindanao del Norte sugod June 21, 2023. Magpatuman ang management og repair sa runway alang sa asphalt overlay project. Daghan na kuno og bangag ang runway nga ginarepair karon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Adlaw nga Miyerkules, miabot sa airport ang mga personay sa DOTR aron mag-inspeksyon sa Awang Airport runway. Nakita niini ang mga bangag sa runway nga gikinahanglan nga ma-repair. Hinungdan nga nagpagawa og notam ko notice to airmen ang kaap gikan Hunyo 21 ngadto sa Agosto 18, 2023 nga sarado ang airport alang sa maintenance activity. Kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero. Usa ka miyembro sa Abu Sayyaf Group ang mitahan sa otoridad sa Zamboanga City. Kapulisan paday na pag-awhag sa mga ASG member nga mutahan na sab. Pinasikad sa Special Intelligence Operation usa ka alias Han, 39 anyos, ang mitahan sa kapulisan Martes sa hapon. Nailhan kining usa ka miyembro sa Basilan-based Abu Sayyaf Group. Iya sab gisurrender ang iyang kalibre 45 nga pusil, lakip ang 7 ka live ammunitions niini. Nalambigit matud pa kini sa 2015 strafing incident sa usa ka bus sa Barangay Buena Vista. Pag-atake sa armored van sa Barangay Muti niadtong 2016 ug extortion activities sa Basilan. Si alias Han ang ika-upat nga ASG member nga mitahan sa otoridad sa Zamboanga karong tuiga. Pwede sila bibitamin ni Bonamente, no? Pwede sila bira ulit na dila pamilya na hindi na sila iskondi-kiskondi. Pwede tamin taman assist gani kanila para na mga trainings para chenis sila mga skill mga skill diyan. Pwede sila man start tamin ulit na sa trabaho or pwede tamin sila ayuda dila pamilya. Tamira tamin kita el safety tamin dila no na si man surrender sila na may gani ko sa pasa tamin kanila. Ihap sa nahitabong krimen sa Zamboanga City, bisaka karong tuiga, itandi sa milabayng tuig.
Pagpangawat ang natala nga labing taas nga ihap. Sumala sa Zamboanga City Police ang kakulangon sa pulis ang usa sa hinungdan sa pagsaka sa crime incidents sa syudad. Ano ang report? Sa crime incidents report sa Zamboanga City Police Office gikan January hangtod June 18, 2023, migula nga ang pagpangawat o theft mao ang pinakadaghang kaso karong tuiga nga miabot sa 89 cases. Hinoon, 72 cases niini ang nasulbad na. Misaka sab ang ihap sa rape kung asa mitala og 69 cases karong tuiga, itandi sa 58 cases sa miaging tuig. Karong tuiga, 1,287 ang total crime incident sa syudad kung itandi sa milabay nga tuig nga anaalang sa 1,053 cases. Aron sa pakusgan ang kampanya batok ilegal nga droga, padayon ang ginahimong random drug test sa mismong mga police personnel sa Zamboanga City Police Office. Este parte tamén este na diatun internal cleansing na especially at mga assign tamén ng mga drug enforcement unit tangkandak random drug test kay baka los de masali tan involved ya na illegal drugs na usada no. Lakip sab sa hinungdan sa pagtaas sa kaso sa krimen sa syudad ang kakulangon sa mga police personnel. Ilabi na nga misaka na ang population sa syudad nga anaana sa halos 1 milyon. Sumala sa ZZPO, ang police strength sa syudad anaalang sa 1,522. Buot pasabot ang matag police kinahanglang mubantay og 627 ka mga individual. DBE raki mga taki na mga 1:500 medyo ideal ele para na police to population ratio no. Pero amo kanang sediaton kita nda sina maskin palta kita personnel na tantap kita na mga otro kwan otro agency tamen pati like for example mga force multiplier tamen diaton. Gilaraw sab sa kapulisan nga magdugang pa og tulo ka police station sa syudad. Tig-usa sa Barangay Mampang, Baliwasan ug Kabatangan kung asa taas ang populasyon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Alang sa mga buot makaapas sa ilang summer getaway, dunay usa ka falls sa Bislig City sa Surigao del Sur nga ginadayo karon tungod sa mala Niagara Falls sa Canada nga vibes niini. Ato kining suruyon uban ni Kent Abrigana. Dinhi sa Bislig City, Surigao del Sur, ubay-ubay ka mga turista ang na-fall sa makainganha og picture perfect nga view sa usa ka waterfalls. Kung imong tan-awon, abi nimo og anaa ka sa Niagara Falls sa Canada. Mao kini ang Tinuy-an Falls. Pagsulod pa lang, mutimbaya kanimo ang halok sa inalisngaw sa tubig, gikan sa ibabaw, nga dungan sa daw pagsayaw sa mga tag-as nga punuan sa kahoy, ilawom sa makahingang hanga kalangitan. Apan asa ba nagikan ang pangalan ni ini? Ang Tinuy-an Falls sir nga pangalan gikuha na siya sa word nga intentionally or Tinuy-an. Bali ang legend ana sir nga long before the Magdiwata Mountain settlers were enslaved by the tribesmen coming from the hinterlands of Bagusan del Sur, neighbor place sir of Bislig City. Ang slave na to sir, nag-create sila og plano to be free from the cruelty. Then while they are rowing at ibang burap, they jump up and intentionally shove the bamboo rap towards the waterfalls. Si Arthur nga gikan pa og Texas, USA. Bibiyahe kayod sa Pilipinas aron makita ang maanindot nga view sa falls. Yes, this was my first time and it was pretty awesome. Mamahimo usab nga mag-rafting sa falls kauban ang barkada gamit ang bamboo raft. Ma-rejuvenate kayod ang imong hunahuna o kalawasan sa ilang body massage, inubanan sa makapahupay nga tingog sa waterfall. Busa, dinhi usab nag-relax ang ubang turista. Na-relief pud ko po, kay grabe naman po ang akads karon, grabe na kayong mga activities po. Na-relief ko yakay sa tungod sa water, sa falls. Layo, pero kuan, sulit ang layo na gantuan mo kay gwapo kayo, good nature kayo. Doon na lang pahinumdum ang tagdumala sa mga waterfalls. Dili gid ta pwede nga magloiter bisag asa labi na nay mga bata bitaw kay kasagaran bay bisita diri magdagan-dagan dayon nya ngadto sa falls dan lug manguni diri dapit. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.
Nagpabunggahan sa ilang mga mabulukon ug maanindot nga bangka ang Siam ka barangay sa Matis City atol sa Puhada Bay Festival. Nagkahugyaw ang mga mananaway sa Mati MFRG Park and Baywalk diyang nasaksihan ang mga managlahing disenyo sa mga pluvial float sa panaghugpong sa mga mag-uuma ug mananagat pluvial parade. Adunay float nga gibase sa marine life, agrikultura, nga usa sa mga panginabuhian sa mga residente ug sa usa ka Disney film. First placer ang barangay Lawigan nga nakadawat og 30,000 pesos. Second placer ang barangay Tamisa ug third placer ang barangay Central. Tumong sa mga aktibidad nga mapakita sa publiko ang kanindot sa ilang kadagatan nga usa sa mga nag-unang panginabuhian sa mga taga-Mati. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pipila ka mga lugar sa Upol, Misamis Oriental, makatagamtam na og 24 oras nga aga sa tubig karon nga natapos na ang pipe laying sa ilang bulk water supplier. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Sulod sa 17 katuig nga nagpuyo si EDESA sa usa ka subdivision sa barangay Igpit Upol, Misamis Oriental, gibutyag niini ang nagunang problema gyud nila, ang tubig sa ilang lugar. Kinahanglan pa kuno nilang magbayad og muhakot sa ilang tubig aron adunay magamit sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Kanya-kanya dito sa gobyerno, kanya-kanya bayad. Kung nairasyon, di salamat. Kung wala, palit ka tubig. Ang dugay na nga problema sa mga residente, karon alaanay solusyon. Nimbago lang, gisugdan na sa LGU ang pag-flushing sa 69 cubic meter nga tangke sa maong subdivision. Sumala ni Upol Mayor Jay Bago nga baguhay lang kuno na human ang pagkutay sa mga tubo sa tubig gikan sa planta sa ilang bulk water supplier sa Cagayan de Oro City. Formally on the 26th of June na muna gina pagpaagas sa Youngsville Subdivision Igpit, Upol, and nag-testing lang now, every now and then, na intermittent nga agas because the testing lang because they trying to clean it. Medyo, oh, marang-arang naman ito, hindi namin sigaha ko tubig. Eh, salamat sa Ginoo kung makatubig na po, kay at least ang pag-antos po, badugay, pag-antos sir, diba? Gilauman nga makasinati na, ug walay putol nga agas sa ilang tubig ang mga residente sa musunod nga mga simana. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao. Building sa Provincial Agricultural Training Institute sa President Manuel Rojas sa Zamboanga del Norte ang naugdaw atol sa sunog. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Matang aso ug kalayo ang milukop sa kalangitan sa Barangay Upper Isaran President Manuel Rojas, Zamboanga del Norte, adlawng Martes. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, gilamoy sa kalayo ang building sa Provincial Agricultural Training Institute sa maong lugar. Sumala sa Bureau of Fire Protection Rojas, nagsugod ang sunog sa second floor sa maong building kung diin anaa na himutang ang mga dormitoryo. Gani sa ubos, aduna kuno'y ginapahigayon nga seminar alang sa mga agriculturist. Dito got seminar sila with a good 4-5 days. So gahapon is the second day. So it so happened nga ang ilahang activity dito gikandak sa ground floor. So ang ilahang dormitory sa taas, walay tao. So datingalan lang sila. Hingkalit lang nga dunay hingkilab. Paspas nga mikatag ang kalayo tungod matud pa gama sa light materials ang sagad sa parte sa building. Gani, miabot sa kapin 1 million pesos ang danyo sa maong sunog. Hinuon walay naangol sa maong insidente. Padayon pang investigasyon sa kabumberohan sa tinubdan sa sunog. Panawagan karon sa kabumberohan nga kung mamahimo, kanunayon ang pag-check sa ilang mga building o establisimiento. Kanang mga building, labi na government-owned buildings, medyo may edad na. So mahimo siguro, doon natin maintenance. Kaya usan na siya sa karon sa itong natanaw nga common din ako is electrical. No? Para at least man lang ma-prevent na ito ng further mga ilaling niya panghitabo. Ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao. Mas nahimong bibo o puno sa kasadya ang municipal grounds sa Malapatan Sarangani atol sa culmination sa 18th Pakarajan Festival pinaagi sa Kapuso Performances sa Atuma Kapuso Star. Ani ang report?
Puno sa hiyawan o kantahan ang municipal grounds sa malapatan sa Rangani Province atul sa culmination sa 18th Pakaranjan Festival. Ilabinadi ang mihatag sa ilang performance si Sparkle artist Bianca Umali. Mas midagundong pa ang hiyawan. Dihang minaog sa stage si Bianca ug nakig-handshake sa iyang fans. Gani, ang magpinsan nga sila si Gia Goder ug Yura Goder, wala gyud gipalampas ang higayon nga makita ang ilang idolo nga si Bianca Umali. Sobrang saya po sir, sobrang ganda po ni Bianca Umali. Gwapo kayo, gwapo kayo. Siyempre, giatangan sab ang performance ni Asia's romantic balladeer Christian Bautista. Busa, todo kiligayon ang gibati sa fans. Actually, 100% Charles, kasi first time ko siya nakita ngayon. Super na-amaze kay ko, kay hawad kay lang tingog, and of course, na-happy ko na sila din. Una na namilit sila si Bianca ug Christian. Makahinganghang fireworks display ang nasaksihan sa mga malapateños ug mga bisita. Maraming maraming salamat sa lahat ng pumunta. Salamat sa inyong energy. Maraming maraming salamat mga kapuso. Thank you. Maraming salamat po sa lahat ng nagpunta, sa inyong oras, sa inyong effort po sa pag-aantay. Kahit na napakaraming tao, na po ay napasaya po namin kayong lahat. Mapasalamat unsab ang LGU sa participation sa GMA Artist sa kapistahan nga nagmalampuson. Talagang masaya-masaya. Hindi lang ako, kasama kaming lahat ang taong bayan ng Malapatan. Napakasaya because nakita na natin, nagdala tayo ng mga artista dito at very successful talaga yung event. Kauban si Bong Vicencio sa camera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Mga kapuso, ugmang adlawa, ipahigayon ang ikatulong hugna sa Mindanao Leg sa GMA Masterclass The Icon Series. Ug syempre, doon na sabtay matun-an gikan sa Chief Marketing Officer sa GMA Network nga si Ms. Lizelle G. Maralag. So importante kini mga kapuso kung unsa ka importante ang marketing alang sa kalambuan sa atong nasod. Ugmo ko tawo muling balita sa Mindanao karong adlaw. Dagang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV. Local News Matters. Ako si Cyril Chavez. Hangtod ugma pohon. Ako si Jess Tony Humamil. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Sara Hilomen-Velasco, buong puso para sa Pilipino.